Ang Department of Health may pahimangno sa publiko nga ligayan ang pagkaligo sa kadagatan sa Barangay Katarman, lungsod sa Cordova nunod sa taas ka presensya sa fecal coliform sa dapit. Samtang Katarman Barangay Captain dili siya kumbinsido, kahugaw ang kadagatan silang barangay apan. Andam silang musubay sa mando sa labawng buhatan. Ani ang report. Sukad Agosto 29, gipahunong na ang operasyon sa mga floating o fixed cottages sa lungsod sa Cordova, subay sa executive order ni Governor Gwen Garcia ug Mayor Cesar Didoy Suan. Busa ang dagsaan sa mga pamilya ug managhigala nga mga ligo sa dagat, karon gamingaw na. Kay wala nay mga guest ang mga floating cottage, nanira na usab ang mga tindahan sa dapit. Ang executive order sa gobernador ug sa mayor subay sa gihimong beach water quality check sa Environmental Management Bureau 7 sa tulo ka higayon nga nasuta nga taas ang level sa fecal coliform sa dapit. Kagahapon may pagawas ang Department of Health Region 7 ug health warning nga nagdili na sa public swimming sa kadagatan sa Cordova, ilabi na sa Barangay Katarman. Sa ilang health warning, posibleng may makaangkon og waterborne nga sakit sama sa hilanat, mawad-an sa gana sa kaon, pagsuka-suka, panakit sa tiyan ug pagkalibanga ang aksidenteng makainom og tubig dagat. Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa kadagatan sa Katarman karong adlaw, ubay-ubay sa mga bata ang enjoy sa pagpangaligo sa dagat. May mga hamto nga mga mangingisda nga miubog usab sa dagat. Matod ni Katarman Barangay Captain Alejandro Aro, bisan pa man sa paybaw sa DOH-7 sa risgo sa pagkaligo sa dagat sa dapit, apan di niya mandid-an ang mga mulupyo nga mga ligo. Daghang kay gusto maligo labi na gipang sipon, gipang ubo, aron maayo kuno sila. Manguno lang ko ana pero mao mo nabatasan sa mga karaan. Manang uban karon dili na kapugngan gikan atong 28 of August. Ano po'y maligo. Dili usab makatuo ang kapitan nga hugaw ang dagat sa ilang barangay kay wala may niusa ang gikatahong nasakit human maligo sa dagat. Pagkuha ginlag sampol dagat diha, way usas mga barangay officials Katarman nga giuban nila, diin lakwa ang tubig sa diha. Mo na mo pero di gud ingon nga diskontinto mi nga diin lakwa pero dili pod maayo tingil ang sitwasyon nga kami diri sa among jurisdiction nga wa gimi pahibaw ipahibaw mi nga pitin ako ng hugawa. Nya naa naman ang desisyon kinsa maming mosupak. Mao man ka pero og imong tan-awon ma'am sa natural na nimong panglantaw sa usa ka tawo, makita nimo ang baybayon sa Katarman nga tin-aw biagi kay ang dagat. Offensive. Wa malikay ni Kapitan Aro nga masagmuyo human mahunong ang dugay na niyang pangandoy nga paglambo sa iyang barangay. Ubos sa iyang termino, nananumsiya og mga bakhaw sa kabaybayunan aron gawas nga makasalipod sa katalagman, mupalambo usab kini sa panginabuhian sa mga mananagat ug makadani sa mga turista. Busa ang iyang panawagan ngadto sa gobernador. Manghinaw ta po nga timbang-timbang sa niya nga dunay ng mga tao nga medyo nakalisod po kay nahunong ang ilang panginabuhi. Basin tag doon na siya mga plano Barangay Katarman Cordova under man ni sa iyaha. Manghinaot ko nga doon na ang tapos siya planuhon nga mabalik po ng mga income sa atong nga kaigsuonan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.